unsa may inyong comment ninyo regarding aning maog balita mga kabombo. Matod pa sa panultihon nga blood is thicker than water. Mas pilit ang dugo kaysa tubig. Pero sa politics lahi man. Lahi man ang nahitabo kay bisan pag giingong gipapriso sa gobyerno sa Pilipinas si former President Rodrigo Duterte o boss sa Marcos administration apan gi-endorse man gihapon ni Vice President Sara Duterte si Senador Amy Marcos. Dili man unta ni bugo si Vice President Sara Duterte. Abogado gud ni siya. Dili ni siya mahimong abogado kung bugo pa ni siya. Kahibaw ko nga kahibaw ni si Sara Duterte muduwa sa politika. Dugay na gud ni silang pamilya sa natad sa politika. Nanggungis na ni sila mga kabombo. Apan daghan ang miisa ang kilay hilabi na sa mga Duterte supporters sa dihang gi-endorse ni Vice President Sara Duterte si Amy Marcos. Dili ko makatugkad kung unsa kalawom ang rason ni Vice President Sara Duterte kung anong iyang gi-endorse si Senador Amy Marcos. Unsa kay mga rason nga nagpaluyo, unsa kay bugat nga mga rason kung anong iyang gi-endorse si Amy Marcos. Unsa kahay ilang mga internal nga mga agreement. Unsa kahay ilang nasabutan. Nasayod ta nga suko kayo ang mga DDS, Duterte diehard supporters sa mga Marcos, human gidakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gidala ngadto sa ICC sa The Hague, Netherlands. Human giturn over sa gobyerno sa Pilipinas si Duterte ngadto sa ICC ubos sa pamunuan ni Presidente Bongbong Marcos nanggawa sa mga supporters ni Duterte og naghimo og mga rally. Ilang gipakita ilang kalagot sa pamilyang Marcos tungod kay di sila makadawat nga gipapriso ngadto sa ICC si Duterte. Kung ikaw ang pasultion, unsa kahay mga rason ni Vice President Sara Duterte nga ang igsuon ni Bongbong Marcos nga mao si Amy Marcos iya naman noon giindosar nga unta si Bongbong Marcos man ang giingong usa sa mga nagpapreso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gani daghan usab ang wala motuo sa kasensero ni Amy Marcos sa iyang gipatawag nga Senate hearing, sa iyang pagpatawag sa mga tawo nga nalang bigit sa pagdakop sa kanhi Presidente tungod kay uwahin na kayo ang gihimong nga aksyon ni Senador Amy Marcos mga kabombo. Di na makapausab sa dagan sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga iyang giatubang ngadto sa ICC. Di na makapausab, di na makaapektar sa kaso giatubang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ICC ang kining pagpatawag ron sa Senado sa mga nagdakop sa kanhi Presidente. Tinuod kaha nga amigo sa mga Duterte si Senador Amy Marcos. Kung tinuod siya nga amigo sa mga Duterte, nganong wala man siya nakahimo og pamaagi para dunay damage control sa away sa pamilyang Marcos o sa pamilyang Duterte. Nganong dili man siya makabadlong sa iyang igsuon nga si Bongbong Marcos. Iya untang badlongon iyang igsuon nga bong ay palabi bong. Kitarabay ni hangyo og maayo ni Sara Duterte nga mudagan siya og Vice President tandem nimo. Ay palabi. Iya untang sultian ihaga manghud mga kabombo. Buto na hunaon dili makabalik sa Malacañang ang mga Marcos kung di patungod sa mga Duterte. Dili malubong sa libingan ng mga bayani si former President Ferdinand Marcos Sr. kung di patungod ni Rodrigo Duterte. Kung tinuod pa nga amigo si Amy Marcos o si Sara Duterte, sa pagsugod palang daan unta sa away sa pamilyang Marcos o sa pamilyang Duterte, nagpatunga na unta ni Amy, aron dili mo grabe ang ilang away. Mao nang daghan ang nagduda sa kredibilidad aning Amy Marcos. Gani si Hanelet Avancenia, ang asawa sa kanhi Presidente nga si Rodrigo Duterte, dili mosalig ni Amy Marcos.
dili siya motuo ni Amy o wala usab siya ni believe sa gipatawag nga Senate hearing ni Amy Marcos bailabot na sa pagkasikop sa kanhi presidente. Subay niini gikontra ni Palace Press Officer Claire Castro ang campaign ad ni Senador Amy Marcos o Vice Presidente Sara Duterte nga naghulagway sa nasod nga itim kuno mga kabombo. Mato ni Castro nga ang kolor nga itom mas haom nga paghulagway sa miaging administrasyon obo sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Atong paminahon si Palace Press Officer Claire Castro. Recent? Yesterday. Oh, ang akala ay 2022 campaign ads to. Dahil sa mas na-describe ang kapanahunan ng nakaraang administrasyon dun sa nasabing campaign ads. Unang-una, meron silang sinabi, teka lang po, tungkol sa madilim, wait lang, saan ba yan? Ayun. Itim ngayon ang kulay ng bansa. Sa gutom at krimen nagluluksa. So, pag sinabi ba natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon. Unang-una po, may binanggit sila tungkol sa kagutuman. Tandaan po natin na ayon po sa records na rin po na naibaba ang Ba usab mga kabombo si Palace Press Officer Claire Castro, no? Nga ang paghulagway kuno nga itom ang kolor sa nasod mas bagay ni siya nga ihulagway sa previous nga administrasyon. Matod pa ni Palace Press Officer Claire Castro, itim ang kulay ng bansa. Sa krimen at gutom nagluluksa. Oh. Mas bagay ni siya nga ihulagway sa kanhi presidente dili kuno sa kasamtangan nga presidente mga kabombo. O nya, subay usab nini. Gibirahan ni kanhi presidential spokesperson Attorney Harry Roque si Senador Amy Marcos sa gingong paggamit kang Vice President Sara Duterte alang sa umabot nga piniliay. Matod pa ni Attorney Roque, ang mangga hindi po pwedeng magbunga ng santol. Sa akong pagsabot mga kabombo nga, matod pa ni Roque, ang mangga dili gyud na mamunga og santol. Ang mangga mamunga gyud nagmangga. Pero nganong iya man ang gipadungog-dungog kini maong pasumbingay ngadto kag Amy Marcos. Buot pasabot nga ang naglatay sa kaugatan ni Amy Marcos gihapon maorang dugua sa presidente nga si Bongbong Marcos nga nisuporta sa pagpadakop kang former presidente Rodrigo Duterte nga gipadang atos dahig Netherlands. Tiaw mo na ang nigasto sa eroplano nga gisakyan sa kanhi pangulo nga naghatod ngadto sa dahig Netherlands. Ang nagasto sa eroplano gikan sa Office of the President. Laktod nga pagkaistorya, ang opisina ni Bongbong Marcos mao'y nipliti para mahatod lang si Duterte ngadto sa ICC, mga kabombo. So mao na nga daghan gyud ang nasuko sa pamilyang Marcos apan sa dihang giendosar ni Sara Duterte si Amy ni isa ilang kilay ngano naman ni naunsa naman ni unsa may nahitabo ani nganong ingon ani man ni muna nga daghan ang nagduda sa kredibilidad ni Amy og dili sila makatuo og sincero ba ni siya kay at the end of the day Marcos gyapon ni si Amy, mga kabombo. Og unsay mahitabo sa political career ni Sara Duterte og panalitan ma-impeach ni siya aw basig mudagan ni presidente si Amy Marcos sa 2028, mga kabombo. Di Marcos gyapon molingkod sa Malacañang. Mao na
duda ko gabasan gaway-away ni kunuhay kini si Amy Marcos o yang igsuon. Pero ang ako nakita ani gabasin og mao ni mupuli ni kini ni Bongbong Marcos Diaz Malacañang o pananglitan na swertihon pa siya sa umabot ta eleksyon kana kung ganahan pa ang mga tao ni Amy Marcos sa mga kabombo, no? Ang makatubag ani nga pangutana mga kabombo kung anong giindosar ni Sara Duterte si Amy, si Sara ra gyud. Siya ra gyud nasayod ug unsa ilang internal nga agreement o unsa nga mga bugat nga mga rason nga nagpaluyo kung anong iyang giindosar si Amy Marcos nga daghan man ang nasuko sa pamilyang Marcos mga kabombo human nga gidakop si Duterte, no, nga gipadanga to karon sa ICC. Kahinumduman kani si Amy og si Bongbong pag birthday ni Sara Duterte pagka 2021 kini si Amy og si Bongbong niadtog Davao nagda sila og gift gasa ngadto kang Sara og ilang gi-convince si Sara Duterte nga Inday Sara tumakbo ka Vice Presidente, tandem mo ni Bongbong Marcos. Dugay kayo mitando si Sara. Ambot unsay gihimo ni Amy nga nisugot man si Sara Duterte mga kabombo. Wa gyud naminaw si Sara Duterte sa iyang amahan. Kay matod pa ni former President Rodrigo Duterte, kini si Bongbong Marcos weak leader man ni. Weak man ni siya nga leader. Wa gyud mo suporta si Duterte ani kang Bongbong Marcos saon taman yang anak nga si Sara. Gahi magulo, wa magyud magpatuo siyang amahan, tanawa sa nitabo. Ang iyahang katandem kaniadto nga si Bongbong Marcos mao ra po'y nagpapreso sa iyang papa. Ngadto karon sa dahig Netherlands mga kabombo. Simbako labangon og dapo ka loud. Pananglitan ug unsay mahitabo sa kanhi presidente nga tuaron sa ICC, masakiton ra ba to, tiguwang na. Dili ba ka makonsensya si Sara Duterte ani? Nga wa siya maminaw sa iyang papa? Nga iyang papa di man gusto gyud nga mamahimong presidente si Bongbong Marcos? Unya kundi patungod ni Sara Duterte, dili gyud ni makadaog pagka presidente sa nasod sa Pilipinas si Bongbong Marcos. Real talk, prangka pag-istorya. Di ni kadaog si Bongbong Marcos kundi patugod ni Sara. Gipildi magani si Bongbong pagka 2016. Nidagan si Bongbong Marcos og Vice Presidente. Gipildi magani sang Leni Robredo. Nangamuti magani si Bongbong Marcos mga kabombo. Unya karon pagka 2022 election, diin man siya atong 31 million votes mga kabombo. Gibalik-balik ra mag-istorya ni Attorney Glenchong. Kailan mong Attorney Glenchong? Katong abogado nga mukuyog sa kanini pre-rally sa Maisog, mo patong sa stage niya, balik-balik kong istorya ni Atty. Glenchong nga si Lisa Marcos nakig-meeting katulok kahigayon sa Smartmatic aron kuno nga masiguro nga modaog yun si Bongbong Marcos mga kabombo. Ang tono sa gisulti ni Atty. Glenchong iyang gipalabas nga daw sa gibayran ni Lisa Marcos ang Smartmatic para makakuha og 31 million votes si Bongbong Marcos mga kabombo. Seryoso kini nga pasangil ni Atty. Glenchong nganong di man makahimo sa pag-file og kaso si Lisa Marcos batok ni Atty. Glenchong. Seryoso nga pasangil Lisa Marcos nakig-meeting sa Smartmatic aron modaog si Bongbong Marcos mga kabombo. Oras alas 8:17 ato sa gapalo sa pipila ka mga importante nga mensahe sa Yapo Standby.